Mga kontrabando nga nakuha gikan sa mga jail facilities sa BJMP Region 10, gipangguba. Ano yung report ni James Paulo Yap? Mismong si Bureau of Jail Management and Penology Regional Director, Jail Chief Superintendent Neil Avisado, ang nanguna sa pagpangguba sa mga kontrabando nga naharang ug nakumpiska sa mga jail officers sa 23 ka mga jail facilities sa BJMP Region 10. Sagad sa mga nakuha, mga cellphones, sigarilyo, mga ilimnon, lakip mga improvised bladed weapons. Dugang pa sa mga opisyal nga mas maglisod sila karon pagsulod sa mga selda sa mga inmates tungod kuno sa health protocols dala sa pandemya. Para bigyan natin ng katarungan yung disiplina na pinairal natin dito sa loob, kailangan itong mga contraband na ito, yung mga sigarilyo or whatever na nandito ay nakuha natin sa tamang oras o para ito ay tigilan na natin yung mga kung ano man yung nakakasamang epekto. Dako usab ang pagtuo sa opisyal nga adunay mga personahe sa BJMP ang nalambigit sa pagpalusot sa maong mga kontrabando sa mga prisuhan. Busa iya kunong gimando ang regular nga reshuffling sa mga personahe. Gipangguba ang 100 ka mga nakuhang cellphones o mga gadgets, pinaagi sa pagbunal og martilyo, samtang gipangyabo o gipangbasa ang mga ilimnon nga makahubog o mga sigarilyo aron dili na kini mapuslan pa. Muabot sa kapin usa ka milyon ka pesos ang kantidad sa sigarilyo nga gipangbasa o gipambali sa maong aktibidad. Yung mga mahal natin sa buhay na nandito sa loob, tulungan natin na eventually ma-reform sila at maging productive sila dating ng araw na sila ay maibalik doon sa kanilang mga komunidad. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.